kalain-laing lapit. Dinhi sa barangay Maligaya o ginuman sa Tibuok na lansod sa Maplag nga diin nasakop sa municipal sa Maplag. Amen. Karong latak na kabuntagon, dako ko pasalamat sa Dios nga gay siya nagahatag kanamo kanatong tanan nga niya dinhi mga Kristohanon nga dako kayong kadaugan kalampusan sa matag tuig nga diin makasiligar kita sa atong anniversary. Alang sa kasayuran sa tanan, ikaduha karon nga anniversary ini nga church sa Joy Community Baptist Church. Ug nagpasalamat ako akong special o amigo nga pastor si Pastor Neil Barok. Kung sa iyong wife o pwede yan kung ikaw ba diha sa buhat kas Ginoo mo na nga especially kung sila alam na ko sa akong kasing-kasing. Ano man, sa tanang panahon sa mga katiguman diya sa BCP Baptist Conference sa Liti, Pililan Street, si Pastor Neil mao nga mong president.